Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan no. O karon day mag-upload na sa taog mga asoy ni Kuya Guliat. Mayta upat ang mata. O mani atong sugulanon karon. Karong si manahon na. Pasensya kayo ha nga kaisa ko maka-upload aning drama ha. Kaisa sa usa ka semana. Kaya ako ni siyang gisumpay-sumpay paghuman og 1 week. O dito maglangan no, ato ng sugdan ang mga asoy ni Kuya Guliat. Mayta, upat ang mata. O mao ni karong drama karong si Manaha. O salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Guliat. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Guliat ninyo. Paniyaw mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Bigo! Kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Guliat. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Guliat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! mga bata, mga kasama sa aso ninyo ni Simanahon ng Garuguluhan. Mayta, upat ang mata. Oy, girls! Tanawa! Si Lucky, oh! Naasaat bang nagbasag libro? Bitaw, no? Dito sa playground, pero gabasay no ang tawa ga-play. Weird! Maong cute. Hala, unsa man na siya? Uy, nga thick man kaayo iyang lenses sa iyang eyeglasses, no? Unsa ka kung atong duulon? Unya atong kuhaon ang iyang eyeglasses. O di ba? Good idea? Sige, sige, sige! Tana! Dali, duol na ta. Dali. Uy, ikaw, Trixie. Kuptin ninyo ang mga kamutilaki, ha? Oh, sige, sige. Akong kuhaon ang iyang eyeglasses. Ha? Makilom lang ta. Di kita magsaba. Go, Mayta. Kuhaan ang iyong eyeglasses. Aray! Uy! Ang binangang mga eyeglasses! No! De! Lucky mata! Lucky mata! Lucky mata! Lucky mata! Bakit na? Ang binangang nga akong eyeglasses ba? Kaya, kundi, Demi! Di nakakita, no? Kalain, murag buta. Di na makakita og eyeglasses. De, Melisse! Ang binangang na ba? Ambi! Ambi! Oh, di mo, Dini! Oh!
inyong buhat, inyong ibuli ang akong brother? Kita na gani mo nga hanap ang iyang eyesight. Inyo pang sungugoy. Unsa man, o mo tudloy sa inyong parents o good manners, ha? Ate Maita! Kuya Will? Phoebe? Excuse me, isa may nag-ingon nimo nga pwede nimo kasaba ng ako manghod. Aw, igsuon din mo ka ng bully? Bully? Dili bully ang akong sister ha? Ha, bully siya. Ug sa tong giingon nimo, wa mi tudloi sa among parents o good manners. Kung wa mi matudloi, kana tungod kay wa na mi parents. Dugay na sila may biya namo. So, kung may problema ka sa kumanghod, ako istoryahe. Okay, pasensya na. Unsaon kulit man kay ng imong sister good. Gitripa ng akong brother. So may ang gibuhat. Ilang gibinuangan si Lucky. Gikuhang iyang eyeglasses o gipasa-pasa sa iyang mga friends. O wa rin gibalik kung wa kumuduol. Tinuod ba ni Maita? Kuya. Hala ka, Ate Maita. Nakasagay mo sa imong mga friends. Girls, Maita, tubag ako. Tinuod ba ang iyang gisulti? Yes, Kuya Will. Yes, Kuya. Kung na, I'm sorry miss. Wa ko kibaw nga mo na nahitabo di ay. Mauna di ka. Lucky, dali na. Tanati! Ha, kagid Maita. Imo kong gipakauwawan atong... Kato cute nga girl, kuya. Cute. Pero ikaw, di ba? Hoy! Gusto ka makailakin sa to siya, kuya? Og unsay name ato niya? Atong i-search sa iyang account sa social media. Unsa? Sige na, kuya. Ato na yung i-search. Kailaman ko ni Lucky. O kay man ko si iyang account. For sure. Naari isa sa iyang friends list ang iyang ati. Sige na. Aron ba nga mag-meet mong balik? Ay! Ha, pwede. Pero tayo paragot, Maita. Ano ni alam may na ako mapuntang istorya? Di ba may saka? Oh, Ha? kuya. Ikaw ha? Sa sige ni mo panungog ka ng laki tungod sa kabaga sa iyang eyeglasses o kahanap sa iyang pananaw? Basta ka. Madaot ang imong eyesight na nakadugayan ba? Yak! Kuya sad, uy! Oh. Imposible kina may tabo, no? Waka tayo mga relatives nga bad ang eyesight. Abi nimo, kung nimong abusaran ang imong mga mata, mohanap gyud ang imong pananaw. Sama na imong gibuhat ron. Ganina pa ka nagsigtutok og tuplok na ng tablet nimo. Bisan sa sakyanan sige kag duwa. Unya imo paging gisulob ang glasses ni Lucky. O kana kanang sige nimo glugod ang imong mata. Madugayan na mohanap gyud na imong pananaw. Kaya nga naman, kuya. Kay mas stress man ang imong eyes niya na. Usa pa, ang imong hands, hugaw baya na, daghang germs, ug mapunta na sa imong mga mata. Na magkapiskat gyud ka na. Sama na, uy. Sore eyes. Mortana na lang yun, bad sa atong eyes. Kining ako, advice lang ninako nimo, ninyo ni PB. Isip inyong big brother, iman ininyo. Bisan unsang butanga o parte sa lawas nga ligon pa, kung inyong abusaran, madaot yun. And remember, bisan unsang sobra, di bagid maayo, di ba? Kuya Will. I agree, kuya. Wow! Aha! Don't cry. Oh, kagwapa na sa akong dahal, uy. Akong gidress-upan og fancy kaayo nga gown. Amin, tito. Ano mo pa makamato? Gabi na kay Maita. Yes, May tito. klase ka pa ugma. Yes, I know. Ako lang ng tiwason. Ay, aray! Uy, kung sinitabo ni mo? Sakit magkalit ang akong ot ito. Nasad? Oo. May pastilan. Maita, sa tanaw ko, sa pagsigin mo dinuwa ang tablet, tibok adlaw kang gasilpon, tablet, computer niya, tanaw TV, unya, lugdo na mo imong mga mata. Mao na resulta ron, galabad na mo. Naghagom kag mayo sa imong mga mata. Bebe, bida gini mo eh. Ambay tablet, be. Ako ni padaplin. Sige na. Bida, katog na. Ipahuway ng imong mga mata. O, tito. Og ugma dayon, ato nang ipatanaw doktor ang imong mga mata, ha? Sabot? Sige na, good night. Good night, Tito Rick. Wow, mga anak ko! Mahal nga rin na, Microbia. Nakakita na mig lugar kung asa ta pwedeng mupuyog. Makatukod og bagong koloni. Mao ba? Nakakita namang mga mata sa tao nga wa kalimpyuhin purti ng hugawan. Yes, mga ngarayna. O sa kabata, kapilming luguron ng iyang mga mata. Bisa na hugaw ang iyang mga gamot. Pero may taning hago ang iyang mga mata o naglisod na siyang tanaw
Lain na, mikrobya. Good, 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 good. They're ready to go. Ato na natong mga mata sa bata. Ug musud na ta sa iyang mga mata. Aray, kasakit ako ang mga mata. Akong lugdan. Ay, Hi, Maita. tingog. Kasi ka, hain ka. Niyara ko, tanawa sa kilid sa imong bed. Naong sa babae, nga color green. Ako si Rana Microbia. Og ako ang tubag sa imong problema. Problema? Unsay problema? Unsa ba? Idi ang imong mga mata. Ha? Kung musugot ka, pwede na kong ayuhon ang imong mga mata. Aron makakita nakatarong. Og di na magsakit ang imong Tinuod? Yes. Unsaon man? Actually, nangita dyan ko ang mga mata nga kapuyan. O ang imong mga mata ang akong nabilian. Ha? Ikaw? Mupuyo ka sa akong mga mata? Hindi ko, uy. Kadlo ka, ana. Abi ba na kung dili ka ganang magsalabog eyeglasses? Mao na kini ang solusyon sa imong mga problema sa mata. But wait, there's more. Gawas nga mamaayong imong mga mata. Pwede pa kang hatagan og powers. Unique nga mga powers. Powers? Oh, matawagan ni mo ni superpowers. Pero... Ah, kung dili ka masugot, ikaw, padayon kang mag-suffer sa mga gipamati sa imong mga mata. Oo, kasi ba? Ibuli ka na sa imong mga friends. Kaya nagsulob ka na unya og thick nga eyeglasses. Oh, Sige, ikaw ang bahala. Ikaw din ang kawawa. Maita, bagay kay mo ni Lucky, oh. Parehas na mo, nag-eyeglasses. Love team naman to, ha, mates? Uy, doon na siya ka-love team. Unyang imong bagong pangan kay Maita, upat ang mata. Maita, Maita mata, upat ang mata. buntag naman di ay. Kalain sa kundam ko, uy. Pero, atong naong ako nakita kapi eh. Masiray na microbia ko noong iyang pangan. Was it a dream or reality? Tinuod ka tong iyang gisulti? Kawas nga mamaayang imong mga mata. Pwede pa ta kang hatagan og powers. Unique nga mga powers. Maayo ko na niya ang ako mga mata. Niya, hatagan pagkikuno ko niya ang superpowers. Musukot ka ko siyang gusto. Okay ra ka nga mupuyo siya sa akong mga mata. Okay ka? Dili na niya magsakit ang imong tungod sa imong mga mata. Bitaw, isulod jud na always, ate ha. Okay, dili maginay sa ha, Maita. Tito Rick, thank you sa pag-ubana mo ha. Of course, mga pinangga tagod mo. Sige na, manayapon ta ninyo. Nakaandam na si Nang Tasing. Dali na sa kusina. Okay, tito, kay kutom na ko. Ni anay ko ko'y eyeglasses. Og nitinaw tuod ang akong pananaw. Pero, makuganahan sa feeling, uy nga na ay kisulob nga eyeglasses. Ugma, di na ako ni isulob. Kasi siguradong sungugon ko nilang dali og Trixie. Kung makitaan ko nilang nagsulob ko ini. Ha? Kayag! Hello again, Maita. Rhina Microbia? Uy, nag-eyeglasses ka naman di ay. O katek sa lenses, ay. Agoy, mabuli ka na gyud ni Ana sa imong mga friends. Dili na mahitabo kay. Dili man na ako isulob sa school og mabe. Oh, mao pa? Unya, unsaon man na nimo? Mag-isod tanaw niya hino sa pagtanaw sa imong surroundings. Kung dili ka magsulob og eyeglasses. O unya, what if
Kuya Will, o ni Tita Rick baka nimo. Masuko cute sila. Bahala bang ilang pagkapakita ni anang imong eyeglasses? Unya dili na hinoni mo isulo. I don't care. Di man ko kanan magsulob eh. Magbuot na sila. Ako'y kamal kita nining mata. Well, yes, sakto ka. Dili sila makabuot ka nimo. Pero, gusto ka ba? Nga ingon ni Ana ka na forever? Musamot nga madaot ang imong eyes ni Ana. Ha? Or, you have the option to choose me. That's why I'm back. Ako na ang solusyon sa imong problema, Maika. If you choose me, dili ka kit magmahay. Okay, sige. Musugot kasi mong giingon na ako the other night. Ah? Really? Yes. Kaya di ko ganahan nga mag-suffer o wear o kanang thick eyeglasses. So yes, musugot ako nga mupuyo ka sa akong mga mata. You made me happy, Maika. You made the right choice. Okay, magpuyo ko sa imong mga mata. O ba ni ining mga kondisyon? Kondisyon? Yes, mga conditions. Very simple and doable. I know, brave ka. And naibaw ka mo follow instructions. Unsa may mga conditions? Mao kinang buhata. Una, lugulag maayong imong mga mata. Ikaduha, pakapuya o gamitag maayo ang imong mga mata. Ug ang ikatulo, ayaw pagkaon sa mga food nga rich in vitamin A. Nakasabot ka ba ha, Maita? Oo, nakasabot ko. Very good! Kun mao, tangtangan ang imong gisulob nga eyeglasses aron makasuot ako. Okay. Mga anak, karon na! Atak sa bago na itong pinayaran! Aray ang akong mga mata. Oh, hala. Katinaw na sa kong pananaw. Wow! Maaywa ni mo, oy, Reyna Microbia. Of course! Ako ba? Sinugdan na nakinis ako ang i-promise ni mo, Maita. O syempre, sa mga powers na akong gisaad nga imong maangkon. Karon, Maita, pamilok o duha kay kayon. Blink your eyes 2 times. Okay. O tanaw sa mga butang nga perting gagmaya. Matanaw ko sa lenses sa akong eyeglasses. Oh, wow! Maklaro na ko ang gagmayng crystals sa eyeglasses. Ay, muhangat ko. Oh, wow! Makita na ko ang mga hulmigas na naglakaw-lakaw sa ceiling. Pudugo ko. Oh, ha? May lamok kinagtungtong sa kamot ni Pepe. Ako nga pakon. Da, patay lagi kang lamuka ka. May powers na ko, Reyna Microbia. Powerful na ko. Reyna Microbia, kung mublink ko kaduha, may mong mura og microscope ang akong mga mata sa katinaw, mao ba? Yes, yes, yes! Wow! Slay! Thank you, Reyna Microbia, ha? You're welcome. Oh, mga pamangkin. Lami og healthy ang mga giandam nga pagkaon ng tasing ha para sa atong pamahaw. Mao nga kaon jud maayo. Daghan mga kuano. Kaon man yo, daghan. Yes, Tita Rick, mo eat ko og veggies. Gi kaon na. Oh, Maita. Huwag mo lagi ka magsulob sa imong eyeglasses. Bitaw da. Pero ko kabantay. Dili na kinahanglan magsulob pa ko sa akong eyeglasses dito, Kuya Will. Og no need na pud ko nga mukaon ang mga vegetables kay super katinaw naman ang akong pananaw. Uy. Mao ba? Sure ka? Kapaspas ko sa effect sa glasses. Basta
Basta kuya, may magic nga nahitabo. Uy, Yung na lang ginahinoon nga dili ka ganahan mo kaon og vidges. O di ka ganahan nga magsulob og eyeglasses. Sige ka. Musamot ka nagkahanap ng imong vision. Kuya Will, ayaw! Oh, ha? Siya ayaw. Ayaw, padayon sa pagungit ba? Kay doon ay worms ang gulay, oh! Ha? Worms? As in, ood? Oo, tanawa ra gud, oh! Wala, ood. May ood nga. Digdagan sa plato. Bi akong i-check, Bi. Ay! Worm kituot, kuya! wow! Maita? Kagagmay ang mga uod niya. Imo pa kayo nakita? Ingon bitaw ko ni mo, kuya, nga tinaw na kayo akong pananaw. Sige na, Will. Pagkuha lang bagong plato o kutsara. Sige na. Tiwas tagkaon ninyo kay malit ang mga bata sa eskwelahan. Sige na. Okay, Tito. Ate, makituwa ko sa akong mga friends, ha? Okay, sige. Ayaw kay palayo, ha? Oh, ate, thank you. Enjoy! Si Lucky? Sila na asa at ba nga nag-inom og gulaman? Kahugaw siyang ginom! Dunay mga hugaw sa ilawom sa plastic ka baso nga iyang giimnan. Lucky! Ayaw ginom, ana! Lucky! Lucky! Ayaw lagi nag-imnan ng gulaman, oy! Ha? Hugaw kay na! Abi na, bi! Ah, Uy, bata! Ano yung lang giilog ang gulaman sa akong manghod, ha? kay na may hugaw sa ilawom, ate! Tanawa ra gud, oh! Asa ba? Oh, Hello? Yung saan mo pagkahibaw? Tuwaro mo ka nagtanaw sa atbang, di ba? uwa! Kay basta! Uy, hala, sila si Dali, si Trixie! Dali, Trixie! Apil ko sa games ninyo, be! Wala, no? Magkapahibuhong sadak? Bitaw di. Yan siya pagkaibaw. Let's go, Lucky. Halagtaglaing rings. Dali. Ate Maita, kanina naman kasi tuwa na imong tablet, uy. Masakit na sad na imong mata. Kapoy na kayo na sila. Tug na, uy. Dili na ni mo sakit, uy! O kusa pa, kinalali na akong buhaton kay mao man isugot ni Ray na... Ha? Nikin sa ate? Ay... wa. Basta kay okay ra ko. Hala, brown out. Ay, kapad trip sad, uy! Kung kano sa hapit ako makadaog, ni brown out noon. Mopay kanya akong tablet, gubaon og battery, kinalang isaksak pa. Hey, kalagot! Ate, tayo sa ako, na kong flashlight, ha? Ay, makalagot yun, uy. Hala, hindi ka lito kaya kung ning green ang kulor sa palibot. Wow! Night vision! Si Pepe, maklaro na kung iyang kuhaon ang flashlight nga naa sa sud sa drawer. Oh, hala, anda kong box nga nasa ibabaw sa kabinet. Padong mahukbog ko sa Pepe! No! Pepe! Pepe, okay ka lang? Okay ka lang ba, ha? Ay, salamat. Wow. Wa ka maigo ining box. Wow, ate, ha? Nasao ni mo ang box. Pero giunsa ni mo pagkakita sa box, nangit-ngit man kaayo. Ha? Basta! Basta lang na, sa gingan tong towers ni mo, Maita. Na makakita ka sa ngit-ngit. Doon na kay night vision. Okay, kay ka na lang. Oh. Aside niya akong night vision, doon na pakulaing powers? Ate, kinsa imong kastorya? Wa. Sige na. Tuog na. Paypayan lang tika hangtod na makatuog ka. Kay burn out ra ba? DJ Lax Remix. Nakatuog na finally si Pepe. Pero,
O pag ibalik ang kuryente. Magpahangil lang una ko diri sa gawas. Oh, may like superpower ka pa, Maita. Maon niya buhata, Maita. Blink, tulo, kahika yun. Mo-blink ko no o katulo. Ingon si Rhina Micropia. Pick ko na be, ako ang sawayan. 1, 2, 3. Hala! Ang night sky! Klaro kaayo! Hala! Makita na ko ang mga stars and the other planets in the sky! Wow! Kakulkot, ani! Hala, kanindot! Makita na ko ang outer space! Ang moon! Stars! And other planets! Murag telescope! Wow! Nice! Maita, Pepe! Ngano may bangon man ka? hatlok mong ko. Waman ka sa akong tapad. Nya ni balik na ang kuryente, ti. Ngano Denny aka sa gawas, ti ay? Ay, mao pa? Kwan, nagpahangin lang ko. Ngano laging nibangon pa man jud ka? Og nahadlok ka naan man kay kuryente. Patulman kaya ang akong mata, ate. Ha? Ha? Tul. Uy, hinahina lang sa pag-rub sa imong eyes. Oy, Pepe! Patul ka ayo lagi. Bi, tan-aon ko na nako, Bi. Open your eyes. No! Ha? Ano day, ate? Hala, kadaghang germs ka na sa sud sa mga mata ni Pepe. Ate, ano ba? Unsa di ay? Ata na, balik na ta sa kwarto ug matug na ta. Rhina Micropia? Rhina Micropia? Yes, my dear. Nganong doon na may mga germs ang mga mata ni Pepe? Unsaon? Nga nanganak man kong daghang mikrobyo. O, dili na mi paigo sa imong mga mata, ay Maita. So, nangita na naslag na ang kapuyan. Nga sa ato pa, Rhina Micropia? Maparehas na nako si Pepe? Nana po siya superpowers, parehas nako, ha? Rhina Micropia? Ha? Di ba? Mao man may tabo, Rhina Micropia? Dili. Unsa? Ako lang ang bangtang makahatag o kahom sa mga mata. Oo niya. Unsa may tabo ni Pepe? Tungod kay, naa naman dito na muyo ang akong mga bagong gianak ka mikrobyo. DJ Lax Remix. Mudaghan silang maayo. Hangtod nga, nabuta ng sahing pit si Phoebe. Unsa? Bye for now! Rhina Micropia! Ayaw na kapiya! Rhina! Dili may tabo tong gingon ni Rhina Micropia nga mabutang ako mangod. Dili. Pepe, pagmataon na. Pepe. Ayaw lugda ang imong mga mata, ha? Saon man Ha? Ang imong mga mata? Pepe! Ano man? Taon sa dayang akong mga mata? Oh, no! Dili ni mahimo! No! Oh, lagi ka ate, oy! Pepe, Pepe, yung nga una, i-relax ng imong mga mata, ha? Ayaw lugda, ha? Unya katulman ka ayo, be. Basta, ayaw ka tang imong mga mata. Oh, sige na, okay na lagbalik. Ugma, akong inon sila si Tito Rick, nga dadon kag doktor aron nga ma-check up ang imong mga mata. Ha? Kay ngano lagi akong mga mata, ate? Ngano di ay? Tito Rick! Kuya Will! Hain mo! Tito Rick! Ate, Kuya sayo, Will! Di mo namukaw na ko, oy. Patukon pa kay ko. Palit sa ko, tupig. Dili, Perry. Kinahanglan mahibaw sila si Tito o si Kuya sa kahimtang sa imong mga mata. Kay ngano lagi, naunsa day akong mata. O
Kuya Will! Tito Rick! Oh, Maita? Kasama ba ni mo? Nga naman ka, ha? Hala, Tito? Hasta ka? Nanglugod ka sa imong mga mata? Aoy, saan nga katol man kayo? Nga naman mo, ha? Dili! Ha? Nga no ka? Tito, ang imong mga mata! Oh, kaya nga naman. Kanang nagubag ug pwedeng buwaha! Unsa? Pareha mong duha ni Pepe! Unsa? Uy, bigan na, bi. Tanaw na ko sa amin. Oh, naunsa mo yung akong mga mata? Tito Rick, katulas ako mga mata, eh. Hala! Kuya Will! Hala! Hasta ka! Buwa kayo og nagubag sa nang imong mga mata! Hala, gusto to, nausumning ako mga mata. Ako sa kuya, tan-awang akong matao. Uy, ginuo ko. Naunsa mo yung atong mga mata? Tito, Bibi. Di ni may mo. Tanan niyo, tara. Magpa-check up sa klinik. Naunsa mo yung atong mga mata, eh. Dali mo. Kailangan dali ni. Tara! Muuban ko ninyo, Tito! Agoy! Nagpanon ba yan silang ato sa doktor? Nagturing nga sa ingon ni anak lang kasaya nila ayuhon ng nilang mga mata. Mga hungog! Mga buta mo sa hingpit. Ug ako noon ngang magrayna sa mga pananaw sa mga tao. Mga buta mong tanan! Ganun daghang maging tao din sa klinik. Bitaw kuya, nga halos silang tanan palihas na to naka-shade. Ug nagsikipot sila glugod sa ilang mga mata. Mga puwa ang nagpupagpod ang ilang mga mata, Kuya Will. Diyos ko. Unsa mo na ipakita mo, ah? Kanagano to nga may problema na sa mata. Nganong laam tayo ni sakita? Akong i-blink ang akong mga mata ug tan-awon ang sud sa mga mata sa tao nga ni Atini. Oh no! Kadagang germ sud sa ilang mga mata. Hindi tapoy ang mata. Dili! Kadagan yun nila, oy! Ug nagkinataw-anay sila! Mabiyong ko balik! Sila si Lucky o yang ate, ni apa ingon din, eh. Hala, tuod! Oh, sila gid kana tawo. Oh, Uy, kamo di ay? hi. Rita! Hi, Lucky! Hello? Hello! Hala, may eye infection sa di ay ka? Oo, kaming tanan. Oo, ay labot si Maita. Ay, kamisad sa bahay. Nagtakot-takot yun. Ako na lang ang wa pa nagsakit ang mata. Mao ba? Tuod ako di ay si Will. Oh, sorry sa naitabo last time, ha. Ay, okay lang. Sorry sa akong nasulti about your parents, ha? By the way, I'm Jean. Nice to finally meet you, Jet. Tara ninyo. Utadok ka sa pikas mata. Hala, mga germs! Nga naa sa mga mata ni Kuya Will. Nilabang sila sa mata ni Ate Jean. No! Oh, Maita? Kung sakit ka, ha? Bitaw, ate, nganong ka, ate? Uwa. Pastilan ni mo. Dahil na. Mudool to sekretary aron ka pangayo to og priority number. Kinahanglan nga check up talong adlaw, ha? Dahil na mo. Yes, Tito. Yes, Tito. Rhina Microbia! Rhina Microbia! Please, pakita na ako! Hain ka! Rhina Microbia! Yes, Mikey! Salamat ka nagpakita na ka na ako! Rhina Microbia, please! Huwag tangay na ang sakit sa mga mata sa akong manghod ni Kuya og ni Tito. Papahawaan na ang mga germs nga nagpuyo sa ilang mga mata og sa tanang mga tao nga may eye infection. O ganong buhaton ko man? Ay, luoy man sila. Wa og hubag ng ilang mga mata. Luoy kay tan-awon sila si Feby ug si Kuya Will. Ingon man si Tito Rick. Sige na lang sila glugod sa ilang mga mata. Kung ayuhon ako sila, ang akong mga anak usap ang mamatay. O kana, ang dili ko katugutang mahitabo. Unya, unsaon naman lang sila. Ang akong sister, si Kuya Will ug si Tito Rick, naglisod naman sila. Ay, my dear. Maumang yun ay mahitabo. Kung mapuno nas mikrobyo o bakterya ang lawas sa tao. Among pangan-o na mga
anang pagi ha. Padayon mi nga mabuhi. Unsahon taman. Nga badlungon man mo sa aking mga tao. Mga gahi man mo Pero unsaon naman lang sila. Aw, ilan ang silot. Dili na sila maayo. Padayon nga magsakit ang ilang mga mata. Tatayin pa, nganong dili man ko pareha nila. Nganong wa man magsakit ang ako mga mata pareha sa ubang tao, ha? Rhina microbia? Oh, ha? Karon pa ko, wa mamuwa og bihubag ang akong mga mata. Wa ko magkasakit pareha sa akong family. Ay, kanimo, my dear Maita. Why? Oh, why? Tungod kay, sa imong mga mataman ko na kuyo. Og tungod sa imong binuhatan, nga paghago kanunay sa mga mata, pagsigig lugod, bugaw, dili mo kaunog mga pagkaon nga rich in vitamin A, nabuhi ko. Og ang akong mga anak, og padayon nga mapakabuhi. Maong thanks to you, my dear. Pero ang akong family, wa may nahimong bati sa ilang mga mata. Healthy man gani sila. Pero nganong karon nagka-infection naman hinuon sila, bi? Hala ha? Balik-balik? Tungod lagi kay nanganak ko. Og dili na mi masuod sa imong mga mata. Asa man di mi ato? Idi, ato jud mi sa laing mga mata, dili ba? And how sure are you nga healthy sila at all? Ah, basta ay nagdagang pangutana. Mo'y gusto na akong mahitabo nga padayon ka nga mag-abuse sa imong mga mata. Aron, we'll be together forever, okay? Nakamention ka ganina nga diri ka ni puyo sa akong mga mata tungod kay ako ning giabusaran ug di ko mukaon og foods nga rich in vitamin A, di ba? Yes, yes, yes. Big yes. So, maoday ni ang imo mga dili ganahan or na microbia? Oh, what do you mean? Kung i-take care na ako ang akong eyesight, ug muit kog mga pagkaon nga daghang vitamina A, Relax, dili na ka relax. mabuhi sa akong mga mata. Unsa? No way. Ayaw ba yung good na buhata, ha, Maita? Tepa. Unsa ka nang gihuna-huna ni mo, ha, Maita? Secret! Karon, ubasan ako ining libro nga akong nakuha sa mini library ni Kuya Will. How to take care of your eyes. 10 steps to maintain eye health. Nindot nga book, doon ay mga tips aron nga ma-maintain ang ka-healthy sa akong mga mata. Basahon ko ni and will take note. Nice! Kung akong buhaton ang mga gibanghatag kini nga tips, siguradong masuko o dili na ganahan si Rhina microbia o dili na niya siya mupuyo sa akong mga mata. Uy, kahapira sa kumanghod ha. Hi kuya! Thank you di ay sa pagbabaro ni mo na ako ining imong book ha. You're welcome. Ug very good kaayo nga you're reading this kind of book. Makaayo gini especially sa mga kuan kanang kamping sa atong mga mata. Nya, How are you feeling di ay tuoy kuya? well, maarang-arang na akong pamati. Murag nauyon ra ko sa eye drops nga gi-resita ni Doc. Bitaw, wa na kayo mamuha ang imong mga mata kuya. Basta padayon lagi ko sa pagbutang sa eye drops o moinom sa eye supplement nga giresita ni Doc. I'll be on my way to recovery na. That's good kuya. Well, Maita, dali na mo. Ready na pagkaon. Mga una ta, unya lang nagtiwas sa basa. Kuya. Wow! Kalami sa food! Of course. Ako ging gihangis ng tasing nga mao ni iandam na to kay makaayo ni sa tong eye condition. Lamig ayo di na ay carrots o squash ang atong sudan. Doon na sa'y pakwan og mangga. Mm. Kinala mo kaon tayo ni ha? Mao Kinahangin. yun. Ya ini ka human, inom mo ning sirapa nga puno sa vitamina, vitamin A, okay? Okay, Tito. Okay, Sige na. Tito. Mga una ta. Yes, kuya. Magbusog yun mi ni Pepe. Thank you, Tita Rick. Maita! Unsa imong gibuhat sa imong mga mata? Nga nahimo na minig yati man ang imong mga mata!
ako kung nga nung naitabo ni ninyo. Pero don't worry, maokay ra mo. I'll make sure of that. It's okay, Maita. Ug dili nimo sa ang nahitabo namo. Bitaw, adi, kung man kay gibuhat na mo, good. Nasudlan naghugaw nga mo mga mata mao nga nagka-eye infection me. Basta kuya, baby, I'll make sure nga mamaayo mo in no time. Kana, may imong patuo. Natukang superpowers na yak madat ni Muhammad. Kaya sa dakong hatagan kag sakit. Ay! Aray! Ate, ano ka, Maita? ate? Maita? Aray! Kasakit sa akong mga mata! Ano man na? Aray! Oh, nani ha? Maita, numisakit ka. O sa mo ha? Ang sakit kaya nga akong mga mata dito! Unsa? Uy, hala, basi natakdan si Maita sa atong kolisyon. Ate, di ba naaman do'y tambal nga gihatag ti Doc mo? Oh, husto. Katong gipatawran ka na mo kay glasses. Sakto! Ang eye drops! Atong pampatay sa microbio! Oh, mo gyud. Ansa? Hala, asa naman da ito? Oh, di ba naaraman to nimo? Asa man nimo nabutang ha? Aray! Oo, gusto ako tong gibutang sa ilong sa kumpelo, kuya! Naa sa kwarto! Mao na ang angay ninyo. Ah! Ay, ako ba na? Agay! Kuya Will! Sandali! Agay! Angay sa mga taong kontra na. Kadirit lang, kuya, dito! Waon ako ang tambal! Asa naman tong eye drops? Sa ka nagibuhat ni Muhammad ba? Ha? Nganong imo man ang gibuhat namo? O giapil pa gyud nimo ang akong kuya, si Pepe ug ang akong tito. Bad ka! Naibaw ka bang kaya na kung kontrolon ang tanang tao nga infected sa akong mga anak? Ha? Aray! Nya sa ato pa! Kung malupig ti karay na mikrobya, mamatay na sa dang imong mga anak o mawa na mo sa among mga mata. Mawa na ang sakit ni kuya, ni Pepe ug ni Tito Rick. Nagtukang ka na rin akong mabuhat? Kini mo'y angay ni mo! Ah! Aray! Agay ang akong mga mata! Asa naman to? Asa naman? Narang eye drops! Magawas ako! Ako nang ihatag nila! Aray! Aray! Hala! Alangan na ni Kalit man! Manangungkang ngit-ngit ang akong pananaw! O ngit-ngit ang palibot! Ano man eh! Ano na angay ni mo? Dili na makakitag balik, Maita! Dili na! Buta ka na karon, Maita! Buta ka na! Ag, tito. Nakadungog kog burag may nabuak sa kwarto ni Maita. Naon sa kato siya? Pero, Sakit kay nga ko mga mata, tito. ako sa... Sakit ka ako mga mata. Atuon na to si ate, kuya. Agay, kasakit. Oo, sige. Agay! Ako aton. Maghinay-hinay lang ko kay... Agay, sakit ka pala ako mga mata. Aray! Hindi ako sa may altar na bangga og nasagiran ako ang base. Maong natagak og nabuak. Apan, maklaro gyapon ako ang crucifix og ang rebulto ni Mama Mary. Pero, hanap-hanap lang. Lord, Mama Mary, tabangi ko ninyo. I'm sorry nga akong gyapusaran ng akong mga mata. And I promise to take care of it. Ayuha lang ko og ang akong manghod, si Tito Rick og si Kuya Will. Please, maluoy ka. Tabangi mi. Dili din mo may imong buhatan ako, Maita! May gikasabutan ta, di ba? Wa kay utang kabubuton! Wa! Humanta ka tagig tinaw nga pananaw! Mura ni imong ibaws na ko! Ha! Kung imo kong papawaon sa imong mga mata,
Akong ablihan ang eye drops. Maita! Maita! Unsa ka na imong gibuhata? Maita! Maita, friends, di ba? Gihatagan ta ka superpowers, di ba? So, ayaw ni buhata sa imong friend. Ayaw ni buhata sa akong mga anak. Na-open na nako. Ako ning ibutang sa akong mga mata. Mama Maita! Naminaw ka ba nako, ha? Don't do this! Magmahay ka gyud kung imo ning buhaton ako. Sige ka! Sorry, Rhina Micropia. Pero na-realize na nako ang akong mga sayop. Kining akong buhaton para nis akong family. Kinahanglan nga dili na sila mo suffer tungod nako. O syempre, para nasabnis akong kaugalingon. Dili na ko ganahan nga doon ako superpowers og nindot ang akong vision pero nagsuffer ang akong family in return. Ayaw! Ayaw ibobo ka ng eye drop sa imong mga mata! Ayaw, Maita! Ayaw! Mauni ang angay ninyo! Ni tinaw nagbalik ang akong pananaw! Og wala sa pisakit ang akong mga mata! Oh, Maita? Unsa ni tabo din ha? Okay ka lang? Oh, may nabuak ang mga face din eh. Tito Rick! Oh, paghinay! Masamad ka! Oh. Uy! Hala! Nawa ang sakit sa akong mga mata! Hala, tuod dito! Wala mi puwangi mo mga mata! Ate Maita! Maita, dito. Feby! Maita. Kuya Will! Are you okay? Ate! Yes, kuya! Okay na ko! Kuya? Feby! Nawa na sa dangpuan sa inyong mga mata! Tuod. Ugo na mo sakit. Di na sad siya katol! Yay! Thank you, Lord! Thank you! Baby? Ate Maita? Ato tas playground na. Mag-play ta with our friends. Nagsulod mo sa lagi kag eyeglasses. Oh, kinahanglan mag-cute to protect my eyes. Bitaw no. Sige lang ate, bakay masad nimo imong glasses. Thank you. Tara, kinagpaabot na sila si Dali o si Trexie. O, syempre, si Lucky. Pops? Oh? Asa man mo, mga little sister? Kuya Will, muaton tabi sa playground? Okay lang ba? Kamu lang duha? Oh, kaya naman good namang mo travel dito good. Doon naman si Bitaw. Pag-e-bike rami. No, di ko masugot. Mauban gyud si Kuya Will ninyo. Really, kuya? Yes! Dili may mga pasagdan tamo nga kamura. Basil pa di agtuad dito nga akong eye vitamin. Si Ate Jean? Oh, cute. Uy! Ula, si Kuya! In love na! Uy, si kuya. Mupurma ng ate Jean. Dugay ra. Ha? Ay! Sige na ba? Ato na taninyo. Nagpaabot na turon sila nato. Okay, tana. Okay, let's go. Hi, Lucky! Hi. Hello. Hi, Jean. Uy, Will, hello. Hello, Maita. Hello, Fabi. Hi, Ate Jean. Hello, ate. Hi, Maita. Hi, Fabi. Ah, hello. Hi, Dali. Hello, Dali. Hello. Ay, Trixie, hi. Wow. Parehas na lagi mo ni Lucky, Maita. Nagka-glasses na lagi mong duha. Oh, saan gikinanglan man. Aron DJ nga maprotektahan Lax akong akong Rebex. eyes. By the way, Lucky, I'm sorry for bullying you in the past, ha? Tungod sa imong eyeglasses. Okay lang. Saan ba ko Nagkasamot ko, Maita. Bagay naman sa ninyong duha pa.
Natana, magduwa na taninyo dito sa unahan, oh. Okay, sige. Sige, tana. Laki, ato ta sa siso, oh. At bangi ko, ato ta. Bangan ka. Kinahan ko. Okay, okay. Ate Jane, can I join them? Of course. Amping, ha? Yay! Thank you, ate. Tana! Excuse, ate, ha? O kuya? Hi, finally. Nagkasinabot na gahapon ang mga bata. Mao gyud. And I hope kita pod. Ansa? You look good today. I always mga nga okay ka, di ba? Thank you. Kumusta naman ka? Nia, getting ready for school again. Sem break's almost over. But I hope it won't be over for the two of us. Ansa? Ikaw ha, OA ka. Pinapunchline na lagi ka ron. Bitaw, tinood lang akong isulti. Mahimuot pa lang ko ni mo, oy. And I hope di lang kay mahimuot o malingaw ka na ako. Kundi ma-inlove ka na ako. Uy. Bitaw, Jin, seryoso ko sa kong tinguhan mo. I hope you will give me the chance to prove nga worth it ko nga mahimo ni mong di lang boy nga friend, but as a boyfriend. Kakulit cutie mo, uy. Oh, sige na. Kay abi ni mo, di mo sad ako ikadinay nga may special nga feelings at ko para ni mo. Really? So, sa ato pa? Okay, I'll give you the chance. Pero ayaw ko pa sakiti, ha? Ayaw sa ko pahilaka. Yes, of course. I will take good care of not only your eyes, but your heart. Mm-hmm. Thank you, Jean. I'll make you happy. I love you. I love you too. Wow! Maita? Duha ka buwan pa lang galing pagsulod mo sa eyeglasses nimo? Nabalik na 20/20 vision ang eyesight nimo. Yes, Tito. Thank you, Papa Jesus. Nindot kayo ang feeling, ha? Mag-atiman kita sa atong mga eyes. Tinuod jud ate. So, always jud ta mo kaon og food nga makapanindot sa atong eyesight. Oh, Maita. Dili porkit nibalik ng imong good eyesight. Imo na pod nga abusaran. Dili na mahitabo, kuya, oy. Duha ra gud yung atong mga eyes. Ato pa yung abusaran. Ingon pa bitaw sa quote nga akong nabasahan. Never take your eye health for granted. For our sight is the most perfect and most delightful of all our senses. Wow, ha? May pakut-kut ka pang naibawaan. Mga bata, mga kasama na tapos kung aso ninyo ning simunaw na nga naguluhan. Maita, upat ang mata. Kinitanan sinuwat di Ate Matet Marion Kabulan, ang atong directress Ate Martes Parbal Boris, ang atong spinner, ang manager sa Umandak refilling station si Kuya Joel Binsi, ang atong sound band Mr. Ricky Bangisgari. Recording audio editor ang tag-iya sa King Binding and Rope Installation Kuya Ariel Mangkaon. Sa inyong mga problema, sa inyong balay mga building kung sa para diya, duula lang ninyo ang King Binding and Rock Installation. Kinitanan, dalit ka na to sa RMN Drama! Ni Nanay Pinangga.